mga lagda nga di pahimagno sa mga doktor, mga scientifico, kung saan paglikay nga masakit kita. Kung saan o sa sinugdanan sirado ang daghang mga institusyon. Gawas lamang nga ito mga frontliners. Simbahan, silahan, mga ahensya sa gobyerno, barangay, sirado, lockdown. Kaya hinahinay i-apply ang mga institusyon o naklaro sa simbahan, atong simbahan, abot lang sa ubang simbahan. Atong simbahan Katoliko sa tibuok kalibutan. Nga ang kadaghanan sa atong mga aktibo na mga miyembro sa atong simbahan. Isang tuod o daghan kayo mga nagapabunyag. Pero aktibo ang nagabansay sa pagtuo. Gamay na yun kaayo. Mas naklaro yun nga inuotong giingon na estimate kanya ato mga 10%. Siguro mo abot o 15%. Di kayo na ito obserbahan kay labi na dali sa Pilipinas, puno mga simbahan, labi na sa mga dagong lungsod o syudad. Puno ang mga simbahan, awas. Pero di ay, kana siya, na may mga posin. Unya, ang ikaduha nga na kaamguhan o pag-ayo nga ang 10% sa aktibo simbahan mao ang atong mga kabatan-unan o mga bata. Tungod kay sila man ang mas daghan sa katilipan kumpara nimo sa mga hamto o mga figura. Mas daghan sila. Mao to nga pagka-lockdown simbahan, didaan ang mga bata o mga batan o simba o apil sa mga naminaw ang atong kalihukan. Silang bahin na matikdan ng obserbahan po nga ang dakong bahin ni ining aktibo simbahan kini mga tiguna. Nga gibitan po. Mao na ang nahimong bag-ong dagway sa simbahan. Ang gitugutan lamang sa normally, ang gitugutan ng moapil sa maniinit kasaulugan sa fiesta, ang ining ang idadra o ng mga hamtong na gawa pa nitungtong sa pagkaidaran sa sansintaan. Nangay cut-off. Kahapon ato ko sa Don Marcelino, lipay kahit ko kay ang kapistahan dito ni Senyor San Lorenzo Ruiz. Normal in the sense na naa ang mga bata, naa ang mga batanon, naa ang mga idaran, naa ang mga tigulang na makaadto pa sa simbahan. Malipayon na naghahiusa, nagpadayag o sa ulo sa ilang pagkamatuuhon masaligon sa Diyos. Uban sa ilang mahal nga patron. Gahapon, ang mayor sa lungsod na mismo, isimba, gitugutan niya nga yan ang adlawa pagkatigom ang
wa damha sa pura paroko nga ingon ni anak kadaghan ang muapil kay wa man gipugos, wa man giingon ay paranto ko dito kanay taon dito naiinom nay kalingawan, walay kalingawan. Simba na gyud. Ako man simba, kundi. Pero lagi kay Krista, ipabalunan po o basig makuyapan sa dalan, ipabalunan po o paklan. Pero ulit, tagsa-tagsa siya manibalay. Niyadto lang para sa isa. Laing paagi sa pag hinabuhi sunod ni ining pandemya. Sunod sa simbahan, grabing kanta. Sunod sa simbahan, ang distancing. Pagkalawat, distancing. Mo naman ay atong normal ng distancing. Pag-abot sa halal, tagsa-tagsa na gusto mo halal, distancing niya po, naglinya sila. Nadisiplina. Kung kaniya ito wala kay pandemya, asa man mo madistancing ang mga tao. Kung asa sila gusto mo barog, kung sao niyang buhaton, gawas sulod sa simbahan. Isa po na sa nakahatag o iyon na maayong pamatasan sa panahon sa pagsimba. Ako rin ibalik na rin sa isgutan kini atong sitwasyon karon kay nahanglan nga maningkamot na maghuna-huna bitaw kung unsay mga maayong pamaagi. Aron katong mga gusto yun nga ipahayag ilang pagtuo, hindi na lang magmantinir pirmi sa telebisyon, sa radyo, sa internet. Walay makapulig yun, ini magtapok yun ta. Kaya kanang kinaiya sa simbahan, magtapok, mag-abot, magtigom, aron sa hiniusang pag-ampo. Bisan o mag-ampo ta, pinaagi sa radyo, sa what, maghiusa kita sa samang oras, pero nahigyo na nga magtapok, magtigom ang pamilya, mag-ampo sa Rosario. Nahigyo na magtigom ang parokya o ang GPC. Mugnaon ang katawhan, ang katilingban, matuuhon. Kung unsaon higayon sa atong kaugalingon. Aron nga, dili po kayo ka maipit ba? Kanang magapos. Na halos dito ka magmamugnaon o lain-laing paagi. Apan, padayon nga magrespeto sa peligro sa pagkuyanap sa virus. Ang ubang institusyon, mga isuon, dili na sila maghuna-huna nato. Dili na nila huna-hunaon kung saan pagpahigayon sa ato, pagbansay sa pagtuo. Ang Kongreso, ang Presidente, ang ubang mga institusyon, ispilahan, dili na sila maghuna-huna. Dili na sila maghuna-huna na ato ng katungdanan, ato ng kaakuhan. Nga huna-hunaon nato, o magmamugdaon kita, tuusaon nato, pagpiskarte ni ining tagapadayon ng pandemya. Taliabot ang talakanan. Taliabot ang kapasuhan. Nadako kayo na selebrasyon para sa ato ang simbahan. Karon pa lang maghuna na kung saan atong himuon, kung saan atong pagpahigayon namin atong misa di galyo, o
ug uban pa sa paagi nga dili mamiligro ang katawan. Matod pa sa mga doktor, mga isuod, no? Matod sa mga doktor, ang labing importanteng panagang sa sakit sa COVID-19, anay lain ko dili nga atong paningkamutan nga magpabiling ang kabasog sa atong lawas. Nga kanunay tang strong and healthy, likayan yun ang mga makadaot sa atong paglawas, mga pagkaon, mga ilimnon. Kauntan mas, kung mag-inom kitang mga butanga, makapabasog sa lawas, dugay na kayo ginaingon na ka ng mga soft drinks. Oh, makadaot na. Pero, sige pa kihapon. Ngayon doon, ang kinabuhi sa tao, uban sa isig sa tao, nagdepende sa atong pagsabot o pag-ila sa kabilihon sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa uban. Kung karong panahon na ginahuna-huna usab nato ang kinabuhi sa ubang mga bahin sa kabuhatan. Kitang tanan nakabantay nga tungod niya itong pag-lockdown. Ang kahaginan mas nalimpyo. Ang huni sa mga langgam mas nindot paminahon. Nga nga mawa may maghilabot na sa ilaha. Ang mga isda sa kadagatan nakapahulay o kadiyot kay niminos ang daghang kay mga salakyan nga nagandagan sa kadagatan. Dahuno kadiyot ang pagpangisda. Ang krimen sa katilingban, ang disgrasya sa kadalanan, abot ko na obserbahan ninyo, pag abot sa lockdown, ang disgrasya sa motor, sa kadalanan, labi na sa itong mga highway, iba pa. Ano man? Kaya ang mga pasaway o palaban, relaksa. Mas maayo. Naminos ang nangamatay. So, sa may walay hinungdan na aksidente sa dagat. Wapa siya mga lisensya. Wapa siya mga rehistro. Nakaangin pag-isip na ang tao. Sa ito pa mga igsuon, kung ang tao magpuyok na doon siya o tinarong, maligtayan ang daghang kagubot o kasamo o kasakit. Wala si Senyor San Miguel sa may trabaho nila. Ang ilang kalaban dili kita ang kalaban nila yaw. Ang kalaban nato dili ang usag-usag. Tungod kay ikaw nasyonalista, ikaw liberal, ikaw puti, ikaw itong, ikaw dato, dili na mo ihinungdan mag-away-away ang mga tao. Nag-away-away ang mga tao tungod sa yawa. Kanang tamakan ni San Miguel. Kaya sa may himuon sa yawa sa atoa. Kana lagi. Ayaw lagi pag-drive, kahubog ka. Kaya ang sulti sa yawa, oo ka na, drive! Ikaw may magmaneho na, sige, drive, basta hubog ka. Mga nahimuon sa yawa. Ayaw drive kung walay lisensya.
nga nung bukan magyud ko nga gusto mag-drive. Hinulman pa yun ang motor. Ngunit trabaho siya, samukon ang mga tao. Ano magkagubot, magkasamok? Ano dili magtinarong o pamuyo? Nakita nato bisag pandemya, siya nagyapon ang panikas, siya nagyapon pangawat, siya. Hinog na nila. Ang tinuod na itong kalaban ang yawa. Kaya kung pasundo nato ang yawa sa kinabuhi nato, atong sundo ng iyang mga sugyo o iyang mga humhog, malitsi-litsi kita. May na kung ikaw ay malitsi-litsi, asa mo po ng ubang mga tao. Mahimo man ni San Miguel ang tanan? Iya bang maproteksyonan katong nag-drive nga may lisensya, nag-drive nga hubo? Kung mismo siya, isang usawa niya hinog, di mayug paminaw, kaya iya yung paminaw, iyang gusto. Ay iya yung tumanan, iyang gusto. Ay, mahimo San Miguel. Mula sa atong pag-ampo, pag-abuyo, sa San Miguel, sa Santos, sa atong Ginoo, sa atong mahal na Birhen Maria, ginampo nato ni mga tao sa atong palibot, ng mga pasaway, mga palaban. Na unta, no? Pagpag-una sila. Maraming panawagan karon sa panahon sa inimbulana sa season of creation. Nga mga tao, kita, nga mga gamhanan, mga maalamon, kita na sa anang mga binuhat ang gitagaan, magaan o gahong na maghukom, magdesisyon para sa uban. Kaunta kita, gamito na ito kining maong gahong aron sa pag-ayo sa tanan. Matod pa sa usa ka maalamon nga magtutudlo. Sinan siya nga kung mga matay tanan ang mga kahayupan, mga katanuman, mga hadagatan, katubigan, kalasangan, pinintanan nga gikabuhian sa tao kung mawala ni, mamatay ni sila tungod ba sa unsang hinugan, mawala na sila. Walay tao nga magpabiling nga buhi. Kaya ang tanan niya gikinahanglan aron mabuhi siya naanianan kinaiyahan. Pero mas nakurat ko sa iyahan sunod nga giingon. Yun siya, kung ang tanang tao mamatay, way mabiling bisag isa, ni ining kalibutan, ang kinaiyahan magpadayong buhi. Ang kinaiyahan mulambok pa dyan. Piniro mo kasabot, ano? Ang mensahe dahil niya nga, mulambo o magpadayong buhi ang kinaiyahan kay wala na yung mga tao na mupatay sa kinaiyahan. Mana ang panawagan karon sa tanang mga Kristiyanos na tibuok kalibutan na atubangan ni ining krisis sa panahon, krisis sa klima, krisis sa kinaiyahan, na bisag asa ka sa kalibutan, apil dyo ka ni anak, kaunta ang mga tao magpag-una. Magpag-una yun. Kaya kung dili na magpag-una yun, kamay na lang kinabilin. Ining kainit nga maagwanta pa,
Kini mga katalagman nga madala pa nato diskarte, kanang tanan mo, grabe pagigna, padayon paghihapon, mga ang panawagan sa tanan. Senyor San Miguel, tabangin kami mga tao, gagamitan na mo among kahog, among inaagman, among kaanam, among katakos, among katikayunan, aron mapanalipdan ang kinaiyahan nga among gikabuhian. Sa among ginagmay nga paagi, makapatampo kami sa paglambo. Ang mensahe nini mga igsuon, dili pwede nga ang ato lang parokya, itong simbahan, no, ato lang gamay nga, o atong paningkamutan. Kinahanglan po nga, maglantaw po nga, ang atong paningkamutan sa parokya, sa simbahan, makapadayon siya tungod kay ang kinatibukan na panalitdan o nabuhit pag-usap. Mao na ang panawagan sa atong Santo Papa karon sa tanang mga lider simbahan ining panahon sa season, panahon sa kreasyon, panahon sa kabuhatan. Hanyo na ito atong mahal nga patron, tabangan kita, dasigon kita, liguron kita, panalipdan kita sa pagpadayon sa mga mali o dautan ng mga binuhatan na nagkapadaot sa atong kinabuhi. Napaunta. Mag-ampo kita. Alihog manindog.